Kumusta ka mong tanan? Hinaot pa unta nga ang Ginoo kanunay magauban kanato karon. Sa masigihapon dako ang akong kalipay nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magsugod akong hangyoon nga kitang tanan mulantaw kita sa Ginoo samtang kita magtuon sa iyang balaan nga pulong. Magampo kita. Amahan namong langit nun, dakan salamat karon nga sama sa gihapon among tan-awon ang imong balaang pulong nga maoy among giya dinhi sa kalibutan. Ginoo, sa among pagtuon karon among makita nga sa among kalisod sa kadulom sa among kinabuhi ikaw wala magkatulog. Nakita nimo ang kalisod namo. Ginoo, hinaot pa unta nga ikaw magauban ka namo, magaduol samtang naglisod kami sa kinabuhi. Kining tanan among gipangayo karon sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana mag-review kita dinhi atong makita sa sulat ni Dr. Luke nga si San Pablo miadto didto sa Jerusalem o gusto niya makahatag og hinabang sa mga tao didto kay galisod ang mga Kristiyano sa Jerusalem. Apan didto gidakop siya kay ang paglantaw sa mga relihiyoso nga ang iyang gihimo didto sa Asia Minor, dito sa Europe, dito sa Greece, dito sa bang lugar nga iyang gidaot ang mga Hudiyo. Nga ang iyang gihimo nga pagsabwag sa maayong balita, piki. So gidakop siya dito o dito sa Sanhedrin. Naghatag siya testimonyo sa iyang kinabuhi. O miingon siya nga dito iyang nga siya gyud dako ang iyang tinguha nga hunungon gyud ang mga sumusunod sa dalan ang sumusunod ni Hesus. Gusto niyang hunungon. Gusto niyang patyon, gusto niyang ipapreso. Mauna nga pag-adto niya sa sa Damascus, dinay nahitabo adunay conversion na converter siya sa atong Ginoong Jesucristo. Nga ang iya dayang gihimo pareho lang day usab nga iyang gidagmalan ang atong Ginoong Jesucristo. Dito atong nakita usab ni San Pablo nga kung unsay natabo sa mga Kristohanon ang atong Ginoo nakakita usab og unsay gihimo. So miingon siya, dito ko na converter. Dito ko nagpabaptize, nagpabaptismo, ang makakuha sa sala maulang ang atong Ginoong Jesucristo, dili ang bautismo. So dito atong mahibawan, and then karon naanata sa gidakop gihapon siya, karon gidakop siya apan giimbestigar na sa Sanhedrin. So samtang giimbestigar siya, ang komandante sa mga sundalong Romanhon na minausab. So dinhi atong makita unsang sitwasyon na ang Sanhedrin atong mahibaw-an na nga kini siya ang Kongreso ug sila pod ang Supreme Court. 70 sila kabuok ug ang ilang leader pinaka high priest. Sa unang panahon duol sa Ginoo ang high priest, pero sa panahon ni Jesus mga buaya na sila. Dili na sila duol sa Ginoo, appointment na lang gikan sa Roma. So, mao ni nahitabo. Basahon na to sa versikulo 1 sa kapitulo 23 sa sinulat ni Dr. Luke, mga buhat kapitulo 23. Guys, atong abrihan ang atong Bible sa kapitulo 23, magsugod kita sa versikulo 21. Guys, naanabo mo dinha. Sugdan na nato karon. Verse 1.
Kitanaw pag-ayo ni Pablo ang mga sakop sa labawng hukmanan o giingnan. So labawng hukmanan, Sanhedrin. Daghang mga taong naminaw, mga sobra ni siguro sa 70 ang naminaw sa investigasyon. Si Pablo nagdependihan niya ang iyang kaugalingon. So mao ni iyang speech, mao ni iyang gisulti. Mga igsuon, sukad kaniadto hangtod karon, hinlo ang akong tanlag may tungod sa akong kinabuhi at ubangan sa Dios. Siya bisan sa pa sa pagsugod ang akong tanlag may tungod sa kinabuhi limpyo, hinlo sa paglantaw sa iyang paglantaw nga hinlo sa Ginoo. Apan unsa may nahitabo? Ang pangulong pare nga si Ananias misugo ni adtong mga tawo nga nagtindog duol kang Pablo nga ilang sagpaon si Pablo. Nganong gisugo man niya ni nga sagpaon? Nganong nasuko man siya gusto? Kay ang iyagong paglantaw nga si Pablo dili duol sa Ginoo. Sila lamang ang duol sa Ginoo. Nga ang konsensya ni Pablo hugaw. Mao nang gusto nang ipasagpa si Pablo. Og si Pablo miingon kaniya, paghuman pagsagpa, mingon si Pablo, silutan ka unta sa Dios. Ikaw nga nagpakaaron ingnon. Anaa ka diha aron sa paghukom kanako. Sumala sa balaod apan gilapas mo ang balaod sa pagsugo mo kanila sa pagsagpa kanako. Nasuko si Pablo. Miingon siya, silutan ka unta. Ikaw ang pinaka labawng pare diri, silutan ka unta. Then miingon siya, ikaw nga nagpakaaron ingnon. Sa original nga translation sa Griego miingon, pareha gyapon ni ani nagpakaron ingnon. Nga sa original miingon nga ikaw pareha lang ka og pantyon nga puti kaayo. Apan sa loob sa pantyon bukog. Mao ni original nga giingon ni Pablo, ikaw bukog. Pero maayo usab ang translation sa Cebuano kay miingon siya nagpakaaron ingnon. So, eksakto gyapon translation nga maay kini silang mga relihiyoso sa unang panahon, maayo lang silang tan-awon. Daghan silang himuon nga seremonyas, daghan silang i-memorize nga pag-ampo, daghan silang sunod sa balaod. Daghan pakitang tao lang nagpakaaron ingnon, ang ilang kasing-kasing di ay hugaw. Mao ni gisulti ni Pablo. Usay siguro kining gisulti ni Pablo para usab ni sa ato siguro. Siguro adunay panahon nga kita nagpakaaron ingnon nga relihiyoso. Apan sa sulod sa atong kasing-kasing lain di ay. Okay? Verse 4, ang mga tao nga dito dool ni Pablo miingon kaniya, gi-insulto mo ang Pangulong Pare sa Dios. Si Pablo mitubag, mga igsuon, wala ko mahibalo nga siya mao di ay ang Pangulong Pare. Ang kasulatan nag-ingon, ayaw pagsultig dautan batok sa Pangulo sa imong katawan. Dinhi makapungutana kita, nganong si Pablo wala man nahibalo sa pinaka-high priest, pinaka-pangulong pare. Nga siya posible siguro nga mga duol 20 ka tuig nga wala man siya nakabalik sa Jerusalem. Posible nga wala niya nahibaw kung kinsa ang pangulong pare karon. And then naapoy uban mo ingon nga
ang Pangulong Pare kay dili man ni formal nga investigation. So ang Pangulong Pare nga ang sinina unta sikat kaayo daghang sidlak-sidlak wala niya gamita. So wala kay balo. Aduna po'y moingon nga adunay problema si Pablo sa paglantaw. Kinahanglan siya antihos pareha nako. Kay sa iyang pagsulat miingon man siya nga ako gining gisulat sa dako kaayong letra. Pero wala ta kay balo. Ngano nga wala kay balo si San Pablo sa pinaka high priest. Verse 6. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Sadusiyo o mga Parisiyo didto, mingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labaong hukmanan. Mga igsuon, ako Parisiyo og anak pagayod sa usa ka Parisiyo. Gipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Unsa may buti pasabot aning versikulo 6? Kinsa maning mga Parisiyo, mga Sadusiyo. Kini sila sa ilang grupo didto sa Kongreso sa mga panahon ni Jesus. Tulo ka mga grupo ang didto. Naay mga Parisiyo. Kini sila mga relihiyoso kayo, estrikto kayo na sila. May tuogid sila sa mga balaod ni Moises, mga 613 ka balaod ila gyud gisunod, stricto sila kayo. Kinahanglan walay muka og baboy, kinahanglan mo kag Sabado, stricto ni sila. Mituo sab sila nga ang tao adunay resurrection, nga mabuhi ang tao, nga adunay sunod nga kinabuhi. Mituo sab sila nga adunay espiritu. Mituo sab sila anghel. Apan ang mga Sadusiyo, mga liberal-minded. Dili na sila mutuo. Mingon sila, ako makita na ako, mutuo ko. Pero kung dili makita, dili ko mutuo. Mga liberal, bisag unsa lang, basta makahatag sila rason. Mingon sila, espiritu, di nato na makita. Anghel, di nato na makita. Resurrection, pagkabanhaw, ang tao, kung mamatay, wala na. Walay mahitabo, walay langit, walay impyerno. Sa atong panahon usab karon, adunay daghang mga Sadusiyo nga dili mutuo nga nay langit. Nay mga taong dili mutuo nga adunay impyerno. So, ang ikatulo na essence nga mingon sila kining grupo sa mga taong essence nga ang kalibutan hugaw kayo, magtago na lang mi sa usa ka lugar para dili mi mahugawan. And then unsay gisulti ni sa Pablo, siya Parisiyo gyud. Ang iyang amahan Parisiyo, ang iyang teacher Parisiyo, pinakasikat. Og paghuman dito sa pagsulti gyud niya niini ang mga Parisiyo ug ang mga Sadusiyo nagkalalis og nabahin ang pundok. Kining duha gyud sige ni silang maglalis. Pero unsa may mahitabo? Kay ang mga Sadusiyo nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon og nga walay mga anghel og nga mga espiritu, apan ang Parisiyo nagtuon ining tanan. Verse 9. Misamot ang panaglalis og ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa pundok nga mga Parisiyo mitindog og mitutol pag-ayo nga naingon, wala kami nakitang buhat nga dautan ni ining tawhana. Mingon siya, wala kami nakita nga daotang buhat ni Pablo. Tingaling may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis miinit pag-ayo og tungod niini ang komandante na hadlok nga kunis-kunison nila si Pablo. Busa gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo o pagdala kaniya ngadto sa kampo. Ni anang pagkagabi, versikulo 11, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo og miingon,
kinsa maning Ginoo ang atong Ginoong Kristo. Dugay nang namatay si Jesus, apan nakita gihapon niya kita. Nagpakita siya ni San Pablo ni anang gabiuna. Unsay nakita ni Jesus sa iya? Mingon siya, Pablo, ayaw og kahadlok. Ingon nga, nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem? Musaksi ka usab kanako didto sa Roma. So ang ato ang Ginoong Kristo, nakita niya si Pablo, dugay na ning namatay si Jesus. Apan nakita gihapon niya unsay gibati ni Pablo. Dina sa presuhan ni anang gabion nga dulum kaayo ang preso, ang iyang kasing-kasing usab, dulum kaayo. Nahadlok siya. So maunang gipalipay siya ni Jesus, ayaw kahadlok. Ako'y mahibalo. Aduna ko'y dako kaayong plano nimo. Kay si San Pablo God, gusto niya nga ang iyang kadugo nga Hudiyo, iyang kumbertihon nga musunod ni Jesus. Apan ang pagkumbertir sa tao, dili tungod sa tao. Dili ang makakumbertir sa tao, maulang ang Ginoo ang makakumbertir, ang kasing-kasing lang ang makasulod ang Ginoo. Walay tao nga makonverter sa tinuod gyud nga conversion. Kita ang mga tao nga nahibalo, ang ilang gihimo mao lang ang pagsabwag sa maayong balita. Apan ang makatouch, makahikap sa kasing-kasing mao lang ang Ginoo. Mao gyud tinuod nga nahitabo. Mao nang si Jesus iyang giingnan, aduna pa ko'y plano nimo. So sa kalisod sa imuha o sa akong kinabuhi, sa kadulom sa atong kinabuhi, ang atong Ginoong Kristo nakakita kung unsay atong gibati. Miingon ang Ginoo, ayaw ka discourage, aduna ko'y plano nga akong himuon sa imong kinabuhi. Dinhi sa original, cheer up, maglipay ka. So sa kalisod sa kinabuhi nato, ang Ginoo moingon, maglipay ka. Kay aduna ko'y dakong plano, ikaw wala ka kahibalo sa akong plano, apan aduna ko'y dakong plano sa imong kinabuhi. So mao nay maayo kaayong balita nga atong mahibawan nga kung kita duol sa Ginoo, sa kalisod sa kinabuhi, nakita niya ang atong pag-antos. Yung sa gingon niya, ikaw usab, magsaksi ka kanako didto sa Roma. Nagsaksi ka dinhi sa Jerusalem, ako kang dalhon didto sa Roma. Si Pablo siguro din natingala siya, asang unsa man ning mahitabo nako. Apan misalig siya sa Ginoo. Nahibalo ba mo nga upat siya ka tuig nga napreso? Duha ka tuig dinha sa Maritima, then duha ka tuig didto sa Roma usab. Apan nakaadto siya didto sa Roma, maayong balita, apan naghulat siya didto sa Roma, 16 ka mga sundalo ang nakakadina niya sa duha ka tuig. Unsa may mahitabo sa mga sundalo nga makabati sa sermon ni Pablo? Sila na himong Kristiyanos. And then, mo na gyud saad ni Jesus na ikaw makaadto sa Roma. Dili ang kita mag-una-una, pero nakaadto gyud siya sa Roma sa laing nahitabo. Versikulo 12, sa pagkabuntag nagtigom ang pipila ka mga Hudiyo ug nagsabot. Nanumpa sila nga dili mangaon o manginom hangtod mapatay nila si Pablo. Kapin sa 40 ka tawo. Unsa ilang himuon? Gusto nila nga patyon si Pablo. Dili sila mangaon, dili mo inom until nga mapatay nila si Pablo. Nagsaad gyud sila. Mao ni mga tawo nga terorista, mga suicide. Sa ikaduhang gubat, dinhay mga daghang piloto nga Hapon
nga namatay sila mga 900 or usa ka libo, dol sa kalibo nga piloto, mga kamikaze. Kamikaze, ilang butangag dako kayong bumbang eroplano o ilang banggaan ang barko. Wala siya pakialam kung mamatay sila basta mabumbahan ang barko. Kamikaze, suicide pilot. Di na usay na itabo. Pila na katuig karon dito sa New York, dinhay mga taong mga terorista, ilang gilupig ang eroplano, ang pilot, ilang gipatay, o mga pasayro usab, ilang gibanggaan ang dagko kay mga building sa New York. Sila namatay, pero may sila daghan pong among patyon. Kini mga terorista. Na sila'y gustong himuon. Karong panahon na usab na ay mga tao nga magbutang og bomba sa ilang kaugalingon ug moduol sila sa daghang mga tao ug magpabuto sila aron nga daghang mga tao mamatay. Mga terorista, gusto nilang hadlukon ang mga tao. Sa unang panahon na apoy mga ingon ana. So versikulo 14, unya nangadto sila sa mga kadaguan sa mga pari ug sa mga kadaguan sa mga Hudiyo ug miingon, nanumpa kami nga dili mangaon hangtod mapatay namo si Pablo, si San Pablo. Busa uban sa labawong hukmanan, Sanhedrin, pahibaluan ninyo ang Romanhong komandante nga ipadala niya ngani sa kaninyo si Pablo sa tuyo kunuhay nga buot kamong magpakisayod og dugang mahitungod kaniya. Unya amo siyang patyon sa dili pa siya moabot dinhi. Apan ang anak nga lalaki sa igsoon babae ni Pablo, pagumangko ni Pablo, nakadungog bahin sa laraw, bahin sa plano. Busa miadto siya sa kampo ug gitug-anan niya si Pablo niini. Ang iyang gitug-anan, ang iyang uncle, ang iyang igsuon sa iyang asawa, sa iyang nadungog. Unsa man siguro ni sa inyong paglantaw, by chance nga nakadungog siya o plano sa Ginoo nga tua siya dito nga madungog niya ang plano. Unya gitawag ni Pablo ang usa ka opisyal ug giingnan, dada kining batanong lalaki ngadto sa komandante kay aduna siya isulti kaniya. Busa gipadala siya sa opisyal ngadto sa komandante ug maingon ang opisyal, ang binilanggo nga si Pablo mitawag kanako ug mihangyo nga dadon kining batanon nganhi kay aduna kuno siya isulti kanimo. Gikoptan sa komandante ang kamot sa batanon ug gidala niya sa layo-layo o gipangutana, unsa may imong isulti kanako? Ang batanon miingon, nagkauyon ang kadagkuan sa mga Hudiyo nga ugma hangyon kanila nga imong ipadala si Pablo ngadto sa labawong hukmanan sa tuyo kunuhay nga buot silang magpakisayod og dugang mahitungod niya. Apan ayaw sila tuuhi kay may kapin sa 40 ka tawo nga nag-atang kaniya sa tago. Nanumpa sila nga dili sila mangaon o manginom hangtod mapatay nila si Pablo. Ug karon andam na sila sa pagbuhat niini ug naghulat na lamang sa imong hukom. Ang kapitan sa versikulo 22, ayaw isugilon kang bisan kinsa nga imo akong gitug-anan niini o gipapauli niya ang batanon. Versikulo 23, unya gitawag sa komandante ang duha ka mga kapitan ug giingnan, andama ang 200 ka sundalo aron padtuon sa Caesarea karong alas 9 sa gabi. Pakuyugi sila og 70 ka sundalo nga magkabayo og 200 ka sundalo nga magdalag bangkaw. So 470 ka mga sundalo ang maggwardya ni San Pablo. Milarga dayon sila ni anang gabiyo na.
Ngan mangutana kita ngang kadaghan man kaayo ang maggwardya ni Pablo para maproteksyonan siya. Kabulutan nga ang Ginoo, kung mutabang ang Ginoo, dako kanyang pagtabang. Naibulo usab sila nga ang kinaiya sa mga Hudiyo, mga rebelde, dakang mga suicide nga mga tao. Kay nasuko man gyud sila pag-ayo sa mga Romano. Kay ang Jerusalem, ang Israel under the Roman Empire. So, o ngano man nga daghan man gyud pod usa sa mga reason mao nga si San Pablo usa ka Romano nga citizen. Ang iyang amahan citizen. So ilag yung giproteksyonan ang ilang mga tao, ang ilang citizen. Dili basa-basa sa unang panahon nga ikaw Romano citizen, ilag yung proteksyonan. Ako diri Canadian citizen. Nakuha na ako ni paghuman og 3 ka tuig. Kaming tanan diri mga citizen, equal kami, walay puti o brown o itom, basta kaming tanan citizen, protektado sa Canada. So mingon ang komandante, yang giingnan kini mga sundalo, pag-andam usab og mga kabayo nga kasakyan ni Pablo, og paniguruan ninyo nga mahidangat siya kang Gobernador Felix nga walay mahitabo kaniya. Unya ang komandante nagsulat niining mosunod. Gikan ni Claudio Lysias ngadto sa halangdong Gobernador Felix. Kumusta? Kini si Felix sa akong nabasahan, usara ni siya sa mga gobernador nga gi-appoint nga ulipon. Naka-jackpot siya. Kay sa bata pa siya, ang iyang kadula, anak sa emperador sa Roma. So, sa dihang ang anak sa emperador sa Roma na himong emperador, iyang nahinmunduman ang iyang amigo nga ulipon. Iyang giingnan nga, ikaw ang gobernador din ron. So, pero kining gobernadora, daghan usab siyang gipamatay nga mga ulipon, mga Hudiyo. Usa-usab ni siya sa mga buaya kayo. So, versikulo 27, kining tawhana gidakop sa mga Hudiyo og ila untang patyon. Apan akong nahibaluan nga siya usa di ay ka Romanhong lungsuranon, citizen. Bosa giluwas ko siya uban sa akong mga sundalo. Og tungod kay buot akong masayod kung unsa ang ilang sumbong bato kaniya, gidala ko siya ngadto sa ilang labawng hukmanan, that is Sanhedrin. 29, unya nasayran ko nga wala siya nabuhat nga tungod niini angay siyang patyon o bilangguon, kay ang sumbong bato kaniya may kalabutan man lamang sa ilang balaod. O sa dihang gipahibalo ako nga may pipila ka mga Hudiyo nga naglaraw sa pagpatay kaniya, mihukom ako sa pagpadala kaniya ngana kanimo. Unya giingnan ko ang nagsumbong kaniya nga anak nila ipasaka kanimo ang ilang mga sumbong. Busa ni atong gabi una sumala sa sugo, gikuha si Pablo sa mga sundalo o gidala ngadto sa Antipatris. Sa pagkasunod nga adlaw, ang mga sundalo nga naglakaw lamang namalik sa kampo ug ang mga sundalo nga nagkabayo maoy mihatod kang Pablo. So kini mga duol ni usa ka gatos ka kilometro gikan sa Jerusalem. Sa pag-abot nila sa Caesarea, kining Caesarea sa pag-adto namo didto amo gyapon makita ang lugar ni anang dapita. Sa pagbot nila sa Caesarea, gihatag nila ang sulat ngadto sa gobernador ug ilang gitugyan si Pablo kaniya. Gibasa sa gobernador ang sulat ug iyang gipangutana si Pablo kung taga diin siyang lalawigana. Sa pagkasayon niya nga si Pablo taga Cilicia, mingon siya, husayon ko
ang imong kaso inigabot sa mga nagsumbong kanimo. O gibantayan niya si Pablo didto sa palasyo ni Herodes. So, didto si Pablo for some reason, adunay mga rason, wala ta kabalo, si Pablo na priso dito duha ka tuig. Sa dihang sa duha ka tuig na, mingon si Pablo, dili ko gusto nga dinhi ang investigasyon. Gusto ko nga ang emperador sa Roma ang mag-imbestigar kanako. Mao na usa ka citizen, mao na iyang pribilehiyo sa usa ka citizen nga ang emperador sa Roma ang mag-imbestigar. So paghuman sa duha ka tuig, gidala siya didto sa Roma. Didto sa Roma, duha usab siya ka tuig. Ang nagsulat ni si Dr. Luke, wala gisulti niya kung unsay nahitabo ni Pablo didto. Wala siya gasulti nga si Pablo gipatay didto. So atong tun-an, atong basahon sa sunod nga semana unsay nahitabo ni Pablo. So unsa may atong mahibaan ani ni ining kapitulo 23, atong mahibaw-an nga sa kalisod sa atong kinabuhi ang Ginoo galantaw. Wala siya natulog, nahibalo siya ug unsay nahitabo. So ang atong buhaton mao lang ang pagsalig nga na kaniya. Isalig nato ang atong sitwasyon. Mag-ampo kita. Amahan namong langitnon, daghang salamat sa kinabuhi ni Pablo. Daghang salamat usab nga ikaw dako kayong concern nimo sa imong mga tao nga kung kami maglisod sa kinabuhi. Ikaw nagatan-aw, ikaw nagaplano, ikaw magapalipay kanamo, Lord. Ginoo, hinaot unta nga amo usab makita ang among kaugalingon nga kami gakinahanglan kanimo, gakinahanglan ang pagpasaylo, Lord, kay kami makasasala. Ginoo, kung kinsa man tong mga tawo nga ilang abrihan ang ilang kasing-kasing, Ginoo, nagaampo ako nga ikaw musulod sa tagsa-tagsa nilang kakasing-kasing. Hinaot mo unta nga mahibawan nila nga tungod sa dako kayong gugma, ikaw nagpakamatay kanamo. Ginoo, ubanay kami karon sa ngalan ni Jesus nga amo man luluwas. Amen.